Paing adlaw katawhan sa Dios at sa Diocese of Zambales sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwad DD ug sa kahumpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Zambales gikan dinhi sa Immaculate Conception Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini na usab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikakatluan ug tulo nga semana sulod sa tuig sa kalendaryo sa atong simbahan. Nobyembre 15 2022. Mga igsuon, ang Ebanghelyo ng atong pamalandungan karong adlaw, atong kutluon gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus pipadayon ngadto sa Jericho og samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa keyo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kon kinsa siya. Apan mubo si Sakeyo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeyo. Kanaog dayon Sakeyo kay adto ako muabot sa imong balay karong adlawa. Mikanaog si Sakeyo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita ni ini nagbagulbol kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeyo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, kulian ko siyag upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlawa miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala." Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, laygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong buntag pag-usab kaninyong tanan. Diha sa Ebanghelyo, gisurpresa ni Jesus si Sakeyo inaagi sa pagbisita niya karong adlawa ngadto sa iyang balay. Si Sakeyo, mga igsuon, usa ka kobrador sa buhis, ug tungod niini idumtan siya pag-ayo sa daghang mga tawo, labi na gyud mga Hudiyo, no. Ug timing kaayo, no. Kining kobrador sa buhis, makasasala, hinungdan nga gidumtan sa mga tawo, nakadungog mahitungod kang Jesus. Ug dili lang kay nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Ang iyahang pagkadungog, no, mahitungod, no, ni Jesus, nagtukmod gyud niya nga manigkamot aron nga makikita, no, sa Ginoo. Kaling lang matud pa sa Ebanghelyo, giklaro karon nato, no, sa Ebanghelyo, nadungog nato sa Ebanghelyo nga kini si Sakeyo mubo nga tawo. Tungod ni ining maong iyahang kanang handicap, physical handicap, tungod kay mubo siya, wala gyudayon siya makakita sa Ginoo tungod sa daghang mga tawo nga nagpunsisok. Well, bahala na og unsay isulti sa mga tawo tungod lagi kay gusto siyang makakita sa Ginoo. Nangita siya siya mismo og paagi aron nga makahibalag niya ang Ginoo. Siya gibuhat katkat siya sa kakahoy nga si Kumuro. Matud pa sa pipila sa akong mga kaubang mga pari nga ni adto, no, nining napita during sa pilgrimage din ay nag-ingon ako nga kining maong kahoy nga si Kumuro hangtod ron buhi gihapon og dako gyud ni siya og trunk, no, kining kahoy nga si Kumuro dakong punuan ba, which would make Zacchaeus kanang mas maglisod nga makakatkat tungod kay mubo man siya. Pero lagi balikon nako, bahala na og daw katauan siya, bahala na og daw binuangan siya sa mga tao, tiaw mo nang kuan gud siya, no, leader sa mga kobrador sa buhis. Dili lang kay kobrador sa buhis, head gyud, no, leader of tax collectors. Kana bang makita nimo, no, sa iyahang trabaho ang taas pud nga estado, no, sa iyahang pagkatawo. Pero balikon ako, regardless kung katawan siya o dili, no, binuangan siya sa mga tao, ikatkat siya karon sa sikomoro. Si Jesus nga nakakita ni Sakeyo sa taas kahoy, no, hingiing nang rito sa Keyos. Kanaog niya, kaya ato ko karon sa inyong balay. Well, of course, malipayon tungod ni ining talagsaon nga oportunidad nga ang Ginoo mo ato sa iyang balay,
Ikana og dayon pod si Zacchaeus og midawat ni Jesus sa iyang panimalay. Bisan tuod kon daghan kayo ang mga nagbagulbol nga mga tawo, labi na kadtong nakaila og nagdumot no kang Zacchaeus. Labi na gyud tingali tong pipila sa mga Hudiyo nga dunay personal nga grudge no kang Zacchaeus. Sa ilang giingon sa Ebanghelyo, kining tawhana nagbisita sa balay sa usa ka makasasala. Ang kalipay ni Zacchaeus mga igsoon, mas naklaro na to karon diha sa Ebanghelyo tungod kay duna siya'y mga gipamulong karon diha sa Ebanghelyo. Yang ginginan ng Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus ug kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo." Tiaw mo na. Kini palang daan ng mga pulong mga igsoon, susama rag nang umpisal gayod si Zacchaeus ngadto sa Ginoo ug mihimo og saad no, pakiguli no tungod sa iyang mga sala. Dunay confession and promise of reparation tungod sa iyang mga sala. Ang presensya ni Jesus mga igsoon mao'y nagtukmod ni Zacchaeus nga maningkamot nga mahinlo ang iyang kaugalingon ug eventually muhimo og mga buhat nga magpasiguli no sa iyang nahimong dautan ngadto sa pagkamaayo daw maghinlo sa iyang kalag ngadto sa pagkamaayo ug tinuod ma tinuod si Jesus murag sa magpari no sa panahon sa kumpisalan mihatag sa absolusyon ngadto kang Zacchaeus o pasaylo. Sige, ingon ni Jesus, tubag kang Zacchaeus, Ebanghelyo. Miingon siya ngadto kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Nige ingon ni Jesus, diha nauna pagani si Zacchaeus ni adtong mga nagdumot niya, ni adtong mga nagbugal-bugal niya. Diha si Jesus mihatag gayod sa iyang pasaylo ngadto kang Zacchaeus, mihatag sa iyang grasya sa kaluwasan ngadto sa panimalay ni Zacchaeus. Nalipay pag-ayo si Jesus, samang nalipay si Zacchaeus tungod kay gibisita siya ni Jesus, nalipay pud ang Ginoong Jesus tungod sa iyang gibuhat nga pag-angkon sa iyang mga sala ug mga kalapasan ngadto sa iyang kaugalingong kanang mga katagilungsod, mga Hudiyo pod, ug ngadto sa Dios. Ug tungod kay ni angkon siya, gitagaan siya karon sa grasya sa pagtuo nga mangita sa Ginoo. Ug dihang nakita niya ang Ginoo, itubag siya. Kay nangita man siya sa Ginoo, itubag pod siya sa Ginoo. Kung tanawon nato panin karong adlaw mga igsoon ug malandong tas kinabuhi ni Zacchaeus. Si Zacchaeus kayo mao'y panag-ingnan sa usa ka tawo nga repentant kon kana bang nangita og kapasayloan sa iya mga sala. Magsugod gyud na sa pag-angkon sa mga sala ug sa pagpaningkamot nga hubag-os ka galingon ug ang admission no, or confession which follows sulundan dayon da, which is followed by repentance, musulod po dayon diha kaning gitawag na to og reparation whenever necessary for the sins committed. Yung muna gibuhat ni Zacchaeus mga igsoon, confession by his admission of his sins, repentance, and then reparation. Ang uban nato kontento lang ta sa kanara na ngayon pasaylo pero dili gani maning kamot nga muhimo og mga butang mga buhat nga makapauli sa naguba nga relasyon tungod sa sala. Many of us would constantly say sorry but they don't stop inflicting the wound of the sin nga di commit tungod kay wala mang gihapon, balik-balik ang sala, balik-balik og buhat ang di maayo. And I think that is not divine justice. Yeah, sa ato ang legal system gani mga igsoon ang mga damages nga na nabunga tungod sa sala na magyud nay charges no, naginay charges, naginay buhato no ang tawo, sentensya, murabag pakiguli no sa iyang nahimo nga di maayo. Si Zacchaeus mga igsoon na dunay lawom nga
kahibalo no sa iyang sala o kahibalo po siya unsay kahulugan sa hustisya o tungod kay kahibaw man siya unsay iyang sala then kahibaw po siya unsay angay nga hustisya nga iyang bayaran tungod sa iyang gihimo nga sala. Maka-imagine tingali ta og tao ba nga siging pagpagkasala niya ipasaylo pero wa pod magbag-o wala maning kamot og buhat og maayo nga maka gitawag sa pulong in English og reparation nga makapa balik uli no sa naguba o nabugto nga relasyon. Reparation matud pa does not always mean giving back what was stolen, no? Kung say gikawat may iuli or kung say nawala mo i-restore. Sometimes diha sa reparation dili nimo ang dili man palitan life ang kinabuhi ang nawa dili man pwede nimo iuli ang kinabuhi. Well, compensation tingali ng atos pamilya would be a way of a good reparation, no? Panalitan rape di man ani mo ma-reverse pa na, no, nga mabalik sa dignidad, no, sa tao ang iyang nakuha nga dignidad tungod sa imong gibuhat nga di maayo. Tingali karon ang atong mahimo para ni anang mga nabiktima sa pag-ambuso kaning psychological support, no, alang sa healing, no, sa babae ug prisohon alang ni atong nakasala o usa pa uban pa nga pang mga penalties ni atong offender. Maliko na ko mga igsoon. Di akaroon sa Ebanghelyo, makita nato kang kasakeyo ang usa ka ihemplo, no, sa tinuod nga nangayog pasaylo o nagbasol sa sala. Nangayog niangkon sa iyang sala, nangayog pasaylo sa iyang sala, tungkol kay nagbasol siya, o nihimo gyud sa insakto o angayang nga hustisya, bugti sa iyang nahimo nga sala. Kita po dunta, no? Di lang natin sige sorry. Ningkamot punta, no, nga mutro sa atong di maayong nga buhat ato sa pagbuhat ni ini usbo na to ni ba, no, ato sa paghimo ni ini nga maayong buhat, no, pinaagi sa paghunong, no, sa dautan nato nga mga naandan sa kinabuhi. Again, maliko na ko, like Zacchaeus, may we learn to repent, ask for forgiveness, do reparation, and eventually mausab ra gyud ang kinabuhi. Mausab ra gyud ang kinabuhi. Remember nga ang mga santos, they were once sinners, but they were sinners who constantly transformed their lives by doing everything to leave sin behind. Confession, which includes admission of sin, repentance, and reparation. And eventually, nausab sila hangtod nga nahimo silang mga santos. Ingon na, mga igsoon. Minang maningkamot ang tapunta dihan ang anang bahina. Hinaot pa unta. Mga igsoon, din hinalang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlawa nagsunod nining atong programa. Dinhi sa conception din asa ko ma-assign ang mga tao dili man sila maka-access sa DXDD tungod kay layo na ang signal labi na sa radio sa TV, pero maka-access sila pinagi sa itong mga social media platforms. So akong greetings sa tanan nga karong adlaw na minaw nako dinhi sa Concepcion, labi na ang akong mga kauban sa buhat, mga electors, no, dinhi uban sa ilahang kining coordinator si Ma'am Girly Hinutan and family. Good morning yun diha, no, kang Ati Elma Burungan and family, no, sa pamilya ni Domingo Gayula, no, sa pamilya ni Josefina Razonable, no, greetings sa inyong tanan, good morning nyo diha, no, sa mga naminaw na to karong adlaw, no, mga sakop sa LGU, no, natong greetings sa atong mayor din, no, si Mayor Jesse Vinia, no, sa iyang bana kang board member Juan D. Vinia, no, ug sa tanan nga mga nagsunod ining programa dinhi sa Concepcion, kaninyo tanan daghan kaayong salamat kang Jerlo, no, kang mga batan-on dinis parokya, no, kang Joel Dominguez, kang Joe Michael, no, sa pundok sa mga altar servers, sa pamilya ni Baby Jen Turmes, kang Janelle Lucias and sa ila sa iyang pamilya pod, no. Good morning ninyo tanan og daghan gayud kaayong salamat. Sa pangdalaga atong greetings kang Kuya Antonio og Ati Allen Go, no, ato ang mga suki kay natin paminaw ni si Ati Allen sa lagi sa YouTube, no, tungod kay dili man ma-access kun ang ato ang
DXDD radio channel din hey tungod kay layo na no dili na maabot sa signal. Akong greetings no kang Kuya Antonio Go og Ati Allen Go diha sa Pangnalaga. Tupod ng greetings kang diha no kang Mamilizel og Julius Bungabong uban sa ilang anak no si Isa, good morning diha. Kang Arturo ikaw and family no, kang Ati Edith Abing and family, kang Lula Bulaw no, kang sa pamilya duhay lungsod, sa pamilya Pao, sa pamilya Yamuta, Vinia, no, good morning niyo diha no. Sa pamilya ni pamilya Estrellada, no, good morning niyo diha. Sa pamilya Mosquida no diha sa Pangnalaga kaning tanan, maayong adlaw ug maayong buntag no. Sa mga naminaw nato karong adlaw pod no nga layo nato na diha sa Uzamis, mga pamilya diha sa sakop sa parokya ni Santa Teresita kaning tanan, maayong buntag nga diha no. Labi na gyud kang Tita Mingiliena and family, sa pamilya ni Pari Andres at Lilin Maran, sa pamilya ni Nanay Sario Takan, sa Takan de Los Santos, Mides Caruso family, sa pamilya ni Pari Usfer Rivalo, sa pamilya ni Pipitan Rinyel Asok diha sa Mintiring no, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Nanay Dural Liagas and family, kang board member Emil Lahay-Lahay diha sa Usamis no, masaya pamilya, good morning diha board, sa pamilya Uman Lagat Hermoso, sa pamilya ni Ma'am Marcia Dilapas no, og kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan, kang Chris Bumpibes Pistilios, kang Ma'am Nida Munoz, kang Primitivo Gilina Lausa, sa pamilya ni Ma'am Emma Tuba, sa pamilya ni Richard Bation Naspulot, kung basta ang mga anak no, sa pamilya ni Nanay Rosie Maghanoy, sa pamilya ni sa pamilya Alfaro Caniete, uban sa mga igsuon nato nga nagsunod no sa walay hunong diha sa ilang mga panimalay pod no, kang Sir Alan Ubam Chris Britania, kang Sir Dado Mambeni Canunio, ang tatay bayan og Tanay Rafael Estosi, uban sa pamilya ni Archie og Angel Banjala og Daryl Rixen Estosi, sa pamilya ni Nanay Helen Novo, kang Nanay Grace Pangan, kang Rudel Ogema Alamilio, kang Kuya Sani ang ating Marites Suminal, kang Sir Sani ang Gumbaya Beneri, kang Nanay Grace Pangan, kang Jose Igay family, kang Tito Nick o Judge Nifa Sitaka and family, good morning ninyo diha no, sa mga nagsunod na to diha sa Uzamis, sa YouTube o Facebook na to mga listeners na to diha no, kang Gabriela Akailar, kang Irene Palgan, kang Sir Joel Aklaw, kang Marifeo Julian Ladion, kang Nanay Waning, kang Dilma o Gadila Bakod, kang Ma'am Helen Acompanyado, kang Ma'am Valendi Gracia, kang Ma'am Josie Lahay-Lahay, o Ma'am Juday Lahay-Lahay, no? Salamat kayo niya, kang Ma'am Evelyn Paredes, no? Good morning niyo, salamat kayo niyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta ni ining atong programa. Ato po nga iampo di ay mga isuon, tungod kay gahapon, Lunes, nagsugod na ang ato ang Deep Dopim Clergy Convention nga niagi held sa Dipolog, no? Itong iampo ang atong mga kaparian o mga obispo, alang sa kalampusan ni ining maong tinuig nga panagtigom sa mga klergo no, sa tibuok region sa Dopim. May sonin na lang kukutob, ayaw kalimot, ang pulong sa Dios, ang ayan gayod nga pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan. Mulahan gayod ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon, bisan kunting init dili gayod malaya, timpos sa tingbunga, uhatag usab siyag maayong mga bunga. Gisuon, ugma na usab. Uban sa panabang mong pangamahal sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisno o ang birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin ng takanin niyo kanunay. Sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Magamping, magampo kanunay, gisuon.